Now, mga igsoon, tuguti ko nga sa ato nga pagpamalandong pagkat-on sa pulong sa Dios nga atong nadungog karon, ari ta magsugod sa pagpangutana ngano man nga sa atong simbahang Katoliko sa paggiya nato nga mga binunyagan sa ngalan ni Kristo. Ang unang balaod niya, kada may balaod ang atong simbahan, nagkanayon man nga ang tanang sakop ni ining simbahana kinahanglan nga musimba sa tanang adlaw, Domingo og pistang iglilihi. Nganong manimba magyuta matag Domingo og pistang iglilihi? Ug kung naay misa sama kang San Isidro Labrador, unahon magyud nato ang misa kaysa tanan. Ug nganong mosaulog man ta sa mga sakramento sa atong simbahan? Unsa may tumong ani mga igsoon, kinahanglan nga mahibalo gyud ta. Nganong kana man? Simple ra kaayo nga tubag. Kaysa matag sa ulog nato santos nga misa o sa pagsaulog sa mga sakramento sa simbahan, mauni ang ato ang pakighibalag sa Ginoo aron ta makadungog sa iyahang pulong, sa iyang pagtulunan, na di lang paigo nga makadungog ta, mamati pagyud ta, aron nga sa atong pagpamati niya maningkamo ta nga atong makinabuhi ang iyang pagtulunan. Kay kung dili ta maningkamot pagkinabuhi sa iyang pagtulunan, mga igsoon, sa iyang pulong, unsa may kapuslanan sa atong bunyag nga nadawat. Kay mo man ang kahulugan sa bunyag nato mga igsoon, dili ba? Gipabunyagan ta aron mahisama ta ni Kristo. Kanang yung mahimo tang Kristiyanos. Unsaon man nato pagkahimong Kristiyanos kung di ta makadungog sa iyang pagtulunan og pulong og labaw sa tanan? Unsaon nato pagkahimong Kristiyanos kung igo ra tang mag-memorize sa iyang pagtulunan apan dili ta maningkamot pagkinabuhi niini? Munay hinungdan mga igsoon aron nga mahimo kitang Kristiyanos makapadayon ta pagpaningkamot pagkinabuhi sa iyang pagtulunan, munang manimba ta. Pero pipila ra po ning nagsigig panimba? Asa man ang kinabag-an? Pipila ra, jutay ra gyud ning namati ni Kristo mismo. Kisa man ning mga jutay ra. Kamo nga nagsigig simba, kamo nga mga suki sa misa. Munang ang ako pong hagit ninyo mga igsoon, kamo mga suki, ayaw po mo kaluya. Kung makakita mo nga daghang wala simba-simba, ayaw mo kaluya. Hinunua atong dawaton nga kanang nagpabunyag nga wala simba-simba, dili makadungog sa pulong ni Kristo, maunay atong misyon na ninyo. Di ba? Kadahuman sa misa, mudawat mamug misyon. Tanar ka na. Karon magmisa unya na to. Di ba? Mayon ang pare, ato nang nahalad ang santos nga misa, atong dadon o isang yaw. Mo na. Ang gugma kadayat ni Kristo sa inyong tubag. Mahadlok silang manubag. Unsa inyong tubag? Nganong kapasalamat mo sa Dios? Nganong mo man atong gitubag? Pasalamat ta sa Dios kay iyatang gisaligan, gitagaan sa dako pribilehiyo bisan sa atong kakulangan, bisan sa atong nga naningkamot pata nga magkinabuhi sa pagtulunan apan gisaligan ta niya nga makasangyaw pud ta. Ngadto sa uban dili ba dako kayo na nga pribilehiyo nato mga igsoon? Dako kayo na nga ino natong
grasyang gihatag sa Dios nato. Pero ambot nakakita ba po kataan muna dakong pangutana. Mao nang mga igsoon, nganong ato maning buhaton mga igsoon, aron nga ang tanan nga nabunyagan, makapadayon silang panaw sa kinabuhi sa kaluwasan mga igsoon. Nga magkinabuhi di na sa pagtulunan ni Kristo. Ilabi na sa atong panahon ron gyud mga igsoon, labi na sa atong panahon ron. Nga grabe na gud kaayo, ang paglapnag sa mga bakak ug sayop nga pagtulunan mga igsoon. Grabe na gud kaayo. Unya, panagid nakagamot na gud maayo gyud po gipanghingusgan og maayo. Natagata mong example, unsa nang bakak ug sayop nga pagtulunan. Di ba, pagbuhat sa Dios sa tao, gibuhat niya babayi o lalaki. Di lang paigo ana. Iya pag yung giingnan, sanay kamo. So padaghanon ang kaliwat sa tao. Dinita gipasabtan unsa ka importante ang compatibility ug ang panagiusa union sa babayi ug sa lalaki aron nga musanay ang kaliwat sa tawo aron dili mapuo ang tawo kay kung way mga tawo magsigitag kamatay mga hurot buta na unsa may bakak nga pagtulunan ron. Pwede rang magluon, babayi, lalaki. Unsaon pagsanay ana? Maunay bakak nga pagtulunan mga igsuon. Gipanghingusgan na ron pagpalapnag. Gani karon sa atong nasod, nanana, pinding bila na ron, usa ka senador. Gusto nga magpahimo nga ipalegalize ang same-sex marriage o sa term gigamit anak nila. Tiyaw mo na, Kristiyanos tanga nasod, nakadawat sa kamatuuran ni Kristo, ipamugos, gamag balaod, aron sundon ang usa ka bakak nga pagtulunan. Nya wala ra putay gibuhat ana. Ngano nga man ta mo react ana? Kay kanang mga magbabalaod nga mga bakakon nakalingkod din ha tungod pud sa mga Pilipino nga namutar nga bakakon. Mga bakakon man ang nabutang nila. Kaya man nag-ino ka nga panahon sa eleksyon. Uy, nakabutar na ka? Wala pa kay gaulat-hulat pa ta. Maayo ba ron? Nabi ako, nakabutar na ka? Oo, pil may gihatag. Maunay bakak mga igsoon, niyong kang nakabutar, yan nidawat kang kwarta, bakakon ka. Tinudanay na. Kanang tanan nga nanulat o ngalas kandidato, yan hingong nibutar, yan midawat o kwarta, mga bakakon. Kana pong nanulat o ngalang kandidato, nya namutar tungod sa mga saad-saad, mga suborno, mga bakakon. Kaya ang tinuod nga pagbutar mga igsuon, nibutar ka sa imong kabubuton kaya nagpili kag mga bahimong pangulo sa katilingban. Dili ka pabayran mo na ang matinud-anon, dili mo dawat o kwarta. Ang matinud-anon, dili madala og haylo sa mga kandidato. Maunay matinud-anon, pero katong nadalag haylo, dadawat kwarta, mga bakakon. Munang di ta mahibulong nganong ipamugos ang mga bakak nga mga pagtulunan, bakak nga mga balaod ipamugos nato mga Kristiyanos nga nakadawat man ta tas kamatuuran mga igsoon. Munang magpadayon gyud ta niini. Kung kita nga mga binunyagan mga igsoon, dili ta maningkamot nga magmatinud-anon sa atong Ginoong Hesus. Mo bitaw nang sa atong ebanghelyo, kabantay mo sa atong ebanghelyo,
Balik tano, sa first part sa atong ebanghelyo gyud mga igsoon, gipahinumduman kita kaayo ni Kristo sa atong pagsunod niya. Balik ta. Sa first part sa ebanghelyo gihulagwayan ta nga dunay dakong panon sa katawhan nga musunod ni Kristo. Nya sa iyang giingon ngadto sa mga tawo nga mosunod kaniya atong basahog balik no. Mo guniyang giingon. Kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o inahan, sa iyang asawa o mga anak o mga igsoon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Usa gipasabot na magdumot kanang di ta magtingganay, gamugmurhanay ta. Dili na mo'y gipasabot mga igsoon. Kay kanang atong pamilya, atuan ng kabtangan. Muna'y ato ang support. Pero mo'y gipasabtan ta nga kun sa atong pagsunod ni Kristo, dili na to ikahatag ang tanan natong pagsalig ngadto kaniya, di kita makasunod di kaniya. Makasunod lamang ta niya, makabuhat lamang ta sa iyang pagtulunan kun siya mo'y atong saligan sa tanan mga igsoon. Mabitaw na kung naatay laing saligan sa atong kinabuhi, di kita kasunod ni Kristo. Ato gyud ni kay pruiba gyud ni kay nga tanan. Anawa na. Ngano nga mamo kasimba? Ay mo maguti pagpanghatag namo sa amo ang 4Ps. Mo te panghatag namo mga senior. Lupig si Kristo. Ngano mo kasimba? Dito magud mi Monsignor kay namo gi kandidatong nang hatag. Lupig si Kristo. Unya og magkasakit-sakit. Dayo guro-guro sa pari. Patawag pari kay matay na kuan ni. Nya panahon ra ba gyud ng tingkalatulog, tingkalaon. Nabalaka, pero wala mabalaka ni atong himsog pa. Ngano day mga igsoon ang Ginoo si Kristo para ra ba day na sa panahon nga magkinahanglan ta niya magkasakit ta? Dili baya. Mo na kinahanglan nga maminaw ta kanunay ni Kristo aron nga makakinabuhi ta sa kamatuoran. Kay mauna siya ang pagkinabuhi nato sa kamatuoran sa atong pagkatao mga igsoon. O gani mo ni gisgutan sa unang pagbasa. Kabantay mo sa unang pagbasa, atong baliko no nga gikutlo sa basahon sa Kaalam ni Solomon. Unsay giingon din sa Kaalam ni Solomon. Kinsay makakaton sa kabubuton sa Dios. Ang tawhanong pangatarungan dili igo alang nini mga buhat o ang among mga filosofiya malagmit magpahisalaag kanamo kay ang among mga lawas nga mamatay nagyud-yud sa among mga kalag. Dini ta gipasabtan. Kinsa may makatugkad sa kaalam sa Dios? Wala. Magsigit tag rason sa kaalam sa Dios mga igsoon. Di kita katugkan anak. Mabitan na niingon ang kaalam ni Solomon. Kinahanglan nga moduol ta sa kaalam. Mamati ta ato pasudlo ng Espiritu sa Dios. Atong tunan o pamalandungan ang iyang kaalam. Kay kung ang atong kaugalingong kaalam mo atong sudon filosofiya, pukan kita mga igsoon. Tinud-anay nga istorya. Na, pagkanta mong example, usas filosofiya na to karon nga gituhuan sa tanan, nga kaning kapitalism. Wala ta sa Christianity, wala ta ni Kristo, kaya di ata sa precious capitalism. Wa mo kabalo? Muni hinungdan, nganong ang atong kalibutan karon si Mother Earth, nawala na ang iyang balance. Tanawa karon no, kita sa Pilipinas, halos talang bukid nato nangaupaw nangahurot ang lasang. Pero ang gahurot sa atong lasang nga nasod kabalo mo pagkabagaas ilang kalasangan at our expense.
Walay balanse. Mobita ng mga igsoon karong bulana, gideklarar sa atong Santo Papa Francisco nga month of nature creation, bulan sa kabuhatan sa Dios. Mobita na ang tumong ani aron nga unta kita nga mga lumulupyo ning kalibutana makakaton unta ta pag-amuma ni Mother Earth kay ngano wala tay laing Pinoy-anan sa universe mga igsoon kanira yung kalibutan nga atong gipuy-an. Nya parte sa kalibutan atong gipuy-an kita mga Pilipino wa gyud tay laing Pinoy-anan, ang Pilipinas ra gyud. That is why kung unsay nahibili nato, let us learn to restore things. Mobita na gianhin ni Kristo. Ngano sa mga kaluwasan, giunsa may una niyang gibuhat, gibalik ta sa kamatuuran, girestore ta sa kamatuuran. O kini sintro natong mga tao kay kita man ang dunay gahom sa pagdevelop, pagdestroy ni Mother Earth, mga igsoon. Aron mamahimo tang responsable sa kalibutan nga atong gipuy-an, nga gipapuy-an nato sa Dios, dili aron atong gubon, aron atong ugmaron. Munang balik ta sa kamatuuran. Pero tanawa ron, tungod sa kapitalism, ginahinay pagguba ang atong simbahan. Atong mga sakramento nato nga gubuon pod gyapon kay ginegosyo na. Tangata mong example, kanang kasal. Manguha og wedding planner nga walay eskwela liturhiya, gubuon ang liturhiya sa kasal kay ipatuyang ng ilang hunahuna, may baron? Wala ko isyu anang wedding planner. Ang akong isyu, dili manghilabot sa liturhiya sa misa. Nya ato na rong nadunggan, mao gunang paria, istrikto kaayo. Ngano di ay? Aron dili tayo istrikto, atong ipaguba ang atong liturhiya, aron dili ta makasabot na sa atong kasaulugan sa kinabuhi sa kaluwasan. Is that easy and simple to change the sacred signs of the sacraments? Ingon ni anak mga igsoon, ginahinay na pud og guba. Og di ta kabantay anak mga igsoon, that is the subtle manipulation mga igsoon. Mobita na nga ang pagdawat nato ni Kristo, kinahanglan nga tinud-anay nato ni seryosohon ni. Dili ka joke only, dili funny. Mobita nang sa atong gospel, balik na puta sa second part. Unsa giulagwayan nato, gitagatag sambingay sa atong Ginoong Hesus. Human siya moingon nga ang musunod niya og dili magdumot og di pa siya ang krus, ni man hatag sa sambingay. Walay tao nga magtukod og turi, iya unang tun-an kung makahuman ba siya dili. Kay kung iya nang sugdan, unya di siya kahuman, biay-biayon siya. Munigi pasabot sa atong bunyag mga igsoon. Nga gatukod ta, mura tagturi, gatukod ta sa atong kinabuhi diya ni Kristo. Munang tanawa, daghan rong gapabunyag, galis nga grang ilong, wala ragos buot. Karon unsa man, girespetuhan ba sila? Katawo kayo nimo, nya paliton ka panahon sa eleksyon, unsa man ka, baboy? Runganong ingon anak man, tulad ka ikaw mismo, wa magani ka muhuman, wa ka mo trabaho sa imong gisugdan, nga turi, nga imong gitukod. Mobita na may son, baptismal life, Christian life, is not a funny life, it's not joke life. It is pagkinabuhi. Mobita na kadumdum atong na Sunday, di ba niyo ko nga, our religion, Christianity, is no ordinary religion because it is a religion of civilization. Nga diin kita gi-civilize, gihulma ta
sa ato ang pagkataon. Kadumdum mo, ana? O, kinang mahinumdum, gyud mo gyud. Kaya mahagbong na putas examination, ani. Nakuha niyo mga igsoon? So muna nga, usa sa timaan mga igsoon, of a change of mentality, a change of outlook, gitagaan tag example karon sa second reading. Tanawa sa second reading, balik ta. Sulat ni San Pablo ngadto kang Filemon. Kisa man ni Filemon, usa ka Kristiyanos, tingali dato ni sa mga igsoon. Nganong dato man? Kaya naaman sa'y ulipon. Sa in English pa, slave. Nya doon no mga igsoon sa panahon sa atong Ginoong Hesus, kanang mga slaves, mga ulipon, grabe kayo na sila og loyalty ngadto sa nagpalit nila. Munang bisag unsa ipabuhat, buhaton gyud na nila. Nya kuhaon sila laing tao, di gyud sila mubiya tungod kay sila gipalit man ni anang tawhana. Grabe mga igsoon. No? So ingon ni ana ang mga slaves, mubiya lamang sila anang nagpalit nila, konbayran sila. Konbayran katong nagpalit nila, aron maiya na punto siya. Ingon ni ana ang karaanang panahon may igsoon. Nya here comes si Filemon, duna siya'y ulipon nga ginganlag og Onesimo. Nya unsay nahitabo ni Onesimo? Si Onesimo nga ulipon ni Filemon nahimong Kristiyanos. Mao na nga si Onesimo nga nahimong Kristiyanos, gisulatan ni San Pablo si Filemon, usaon niya pagtratar si Filemon. Girecognize ni Pablo nga tinuod ulipon siya ni Filemon. But how would Filemon accept og treat ni Onesimo iyang ulipon? Muna iyang giingon diri ay, bisan tuod si Onesimo imong ulipon, apan siya nahimong anak nako sa pagtuo. Mao na nga dawata siya sama sa imong pagdawat kanako. So gipakasama ni Pablo si Onesimo nga kung dawaton si Pablo giun sa pagdawat siya ni Filemon, mao pud ang iyang pagdawat ni Onesimo. Nganuman kay mao na ang Kristiyanos mga igsoon. Mao na the way we treat each other, makita na din na. Muna mga igsoon, nahimo ning hagit sa atong panahon karon. Ilabi na diha sa atong pagpaningkamot, pagkinabuhi sa kinaadman sa Dios. Kay kung ang atong balikon, kung atong kaugalingong filosofiya o pagtulunan mo atong paudayunan, dili gyud maato ang atong gipangandoy nga kaluwasan. Muna mga igsoon, manghinaot kita nga sa atong pagpadayon sa atong panaw sa kinabuhi, dili ta muhunong pagpadayon, paghulma o paglig-on sa atong pagtuo ngadto sa atong Ginoong Kristo, ngadto sa Dios. Aron unta pinaagi niining paglig-on sa atong pagtuo ngadto kaniya, magpadayon ta nga maningkamot pagkinabuhi, pagpakigbugno sa kinabuhi sa kaluwasan, panghinaot nga maato ang kadaugan, ang makabot nato ang ganti nga gisaad kanatong tanan, ang kabilin sa langit sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog manindog ang tanan. Mga igsoon, ato karong bag-uhon ug lig-onon ato pagtuo ato sa Dios kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta,